Atong ibanghilyo karon ug mga pagbasa sumpay kini sa miaging Domingo ika na 23 nga Domingo sa tuig nya karon 24 sumpay kini. Naghisgot kini mga igsoon og fraternal nimong buhaton is tawagon nimo siya in sekreto og mag-istorya kamo og imo ganing magkuha ang imong isig katawo nan magkahiuli kamo. Manindot anyong relasyon. Apan kun dili motuo kining tawhana, nag-ingon nga ang isunod nga buhaton mao nga magdala kag usa o duha ka tawo aron mahimong testigo nga sa bisan unsa nga nabuhat nining tawhana adunay testigo ug hinaot unta nga kining tawhana magbag-o na ug dawaton na niya yang kasaypanan. Kung makuha nato siya, then nindot kaayo kay mauli ug mabalik ang relasyon unya dunay healing nga mahitabo. Apan kun dili gihapon maminaw kanimo mga igsoon og sa duha ka testigo, then ingon ang Biblia isumbong siya sa simbahan. Kay ang simbahan siya nga nagkonto tambagan siya, tudluan siya ug daghan na ang mutaw mga tao nga mutambag ug moampo para kaniya. Kung kining tawhana makuha nato, din mabalik siya sa simbahan, manindot ang iyang relasyon sa iyang isig katawo ug unya magmapuyo siya nga malipayon. Apan kun dili gani ang ikatulong buhaton mga igsoon, unsa man? Hala, isalikway kanang tawhana sa Katolik nga komunidad o sa Kristiyano nga komunidad. Muna atong gitawag og excommunicated, no? So mo tong buhaton sa miaging Domingo muna atong buhaton kun pananglit adunay mga igsuon nato nga makasala kanato. Istoryahon karon mga igsuon sumpay kini nga ebanghelyo nga atong gihimo nga atong gipaminaw unsa man tungod lagi kay ato mang pasayloon kang atong mga igsuon nga makasala ka nato. Naingon dayon si Pedro, Ginoo, makapila man ako magpasaylo sa akong igsoon nga nakasala ka nako? Kapito ba? Dili kapito, ingon si Jesus. Kun dili kapitoan og pito. Or 70 times 7, no? Nga taas kay na mga igsoon, no? 70 times 7 times pagyod. Taas kayo nga ang point ani mga igsoon nga sa ato pa di ay magpasaylo gyud kita as long as the person will ask for forgiveness. Busa aron maklaro kini pag-ayo mga igsoon, ang gihimo ni Jesus naghimo siya og sambingay, no? Giistoryahan niya sa kasambingay. Mao nga aduna kunoy usa ka hari nga nagkwenta sa mga utang siyang mga lasulugoon, unya usa ka sulugoon nakautang og dako nga minilyon ug unya niluhod sa iyang atubangan nangayo og panahon nga makabayad siya, gipasaylo sa hari ug gipapas ang iyang mga utang. Ang maong sulugoon pag uli niya, pagawas niya, nakatagbo sa iyang kauban nga sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra in taon ka pisos. Iya dan kining gihawiran, gikuilyuhan dayon, gituok dayon o ginabay ako sa imong utang. Dili man ko bayran ipakriso tanan. Tanaw ra mga igsoon. Busa, ang ubang mga sulugoon nga nakakita nining tawhana, naglagot og mayo og nasuko. Gisumbong sila sa hari o gipatawag sa hari ang maong sulugoon o giingnan, gipasaylo tika sa dako kay nimong utang, gipapas nako nganong dili ka man makapasaylo sa imong isig katawo. Ngano man. Busa karon ibaligya ka, mahimo ikaw ulipon sa tanan, ikaw, ang imong asawa, ang imong mga anak ug ang tanan nimong kabtangan. Hangtod nga mabayran nimo ang katapusang kusing. Unya, gitapos ni Jesus mga igsoon sa katapusan siya nga ingon ni ana ang abuhaton sa akong amahan nga atoa sa langit. Kun kamo dili makamaong mopasaylo sa inyong isig katao. In ana.
Nga sa ato pa day mga igsuon pasaylo jud, no? Unya kini nga pasaylo ang mga igsuon, kini pasaylo nga magdala gayud og reconciliation. Kanang ang objective nato ug ang atong pangitaon nga atong maggani. Dili kay atong iduot, no? Ganihon nato pagbalik kining tao nga makasasala. Unya, mao kanay gitawag og reconciliation, and after reconciling with each other, na ay healing ang mahitabo. O gawas na doon na pag-healing nga mahitabo mga igsuon, there is harmony in relationship. Mo na siya, harmony. Busa, napakanindot yun kayo day mga igsuon kung makapasaylo kita sa atong isig katao. Nindot yun day kayo. Kaya nga naman, tungod kay kung magpasaylo ka sa imong isig katao nga nakasala kanimo, dili ang iyang sala maoy mapasaylo sa Ginoo, kundili ang imong sala maoy mapasaylo sa Ginoo tungod kay nagpasaylo ka kaniya. Nakita ninyo? No? So inigpasaylo nimo sa imong igsuon, ikaw di ay mo'y ma-benefited. Tungod kay ang imo mang sala mo'y mapasayloon sa Ginoo.